RMN Drama presents What's the Style? Pagdumot Style. Timan ilang kini. Ngay nag-abot sa panahon sa panudya. Pangitaon ko yun ikaw. Ug watas-watason ko ang iyong kasing-kasing na nagtago niya ng dugan mong malibuto. Palami Style. Ibayon ko ikaw. Ihatag ko kanimo ang langit. Kaya ko. Tagpahor ko. Lipay ko. Kasilag Style. Gikasilagan ko ikaw. Magkalimtanahin na lang ta. Ganun ako gusto magkita laki pag-imunga nino. Lisod ng papalikod ang baha. Paigon sa bukid. What's the Style? Mga sugilanon nga matapos matag-adlaw. Sa mga nagkalain-laing hitabo sa kinabuhi sa tao. Mga hitabo nga dili gayud makalimtan. Kay nahasulat naman sa lapihan sa panahon. Nga bisan ang mga dagkong balod. Dili gayud makabanlas sa mga lama sandumanan. Nga dili mahimong makalimtan. What's the Style? Gidalit sa RMN Drama. What's the Style? Ako si Arnold. Bisan unsa kabuutan sa usa ka bana, apan ko ng asawa, dili na makahatag sa lawas nun nga panginhanglan. Ang bana, mangita duglaing bakante nga sudlanan, nga kasudlan sa nagpanikad pang tinaguan. Nga ang gidakon, mura og piso nga karaan. Mao kini ang hitabo sa akong kinabuhi, nga dili nako mahimong mahikalimtan. Unsa pa? Naa si Gemma sa silong? Oo, dong. Naadong. Mubo ara bagsulog na sayang nak. Ato aso pa naglingkod. Kita alag espante nak. Ug mubo sa kaing sinina. Kita ang pusod. Nindotas pusod nak, oy. Pusod rin nindot pa. Oh, kung lami ang pusod. Samutag yung lami ang ubo sa pusod, di ba? Anya? Nag-unsa mo kuno siya din eh. Ay, ikaw tuyo nak. Lakaw. Kanauga dayon dito. Naunsa ba tayo si Gemma eh? Babae nga dako unya. Mo ay mamisitas laki. Pagkauwaw lang na siya da. Ako ba'y ikaw, nak? Tilawan na ni mo kausa. Lami ka ng bayhana, nak mo. Pa, wa ko'y gusto niya. Aw, kung gusto ka, ikaw nalay panguyab niya. Tayo pa ba? Kanaugon ko siya. Ako siyang ituko ni mo. Gana, nak. Sige, nak. Ingna nga ako'y manguyab niya. Basta mo sugot lang na nako, nak. Kutok yung agi, anak, nak. Matay og di ba? Dajem, ayaw nag-usba ni imong gibuhat ha, nga ikaw mo ay mamisita og laki. Uy, milad kayo na, uy. Ang mga tao nga nakakita ni mo ron, nga ikay nanong dinis amo, ikaw tingali ron ang ilang gilibak. Ay da. Bahala og malaslas ng baba sa itong mga silingan og linibak nako. Basta kay way magbuot nako og ako'y manong og laki. Dako ko gusto nimo Arnold. Basta sige na. Panguyapin ako. Sige na Arnold. Ay, wala ko'y gusto ni mo, day. Busa, sige na, day. Lakaw na. Uli na sa inyo ko. Sige na, day. Asa ka uli? Ni ana noon ko niya. Muuli na noon ko. Arnold. Kimo, ay. Ano kong gigakos? Ang imong dugan, ay. Hindi dapat sa kong dugan. Iyo, day. Buhi ko, day. Asa ka buhian. Ang imong nga bilbi. Ukuban ko ni Bi.
Kana. Baos ka hawk. Lips to lips ta. Bahala na ni. Ikaw bitaw ang nanindili. Sa akong tikapin sa akong kwarto. Ay! Sige, Arnold. Tada ako si mong kwarto. Aron makaplastar taog taron. Tada ako si mong kwarto, Arnold. Tagbawa ko. Lipaya ko. Arnold. Gabuya eh. Nalipay ka ba sa atong gibuhat, Arnold? O, Jem. Maiuhan mong mudaw eh. Bisan, dili na ka virgin. Pero, hugot pagyapon ka ika. Arnold! Nak, umana ka, nak. Hala, si Papa eh. Nagpaabot din na ito nga mahumanta. Opa! Uman na ako ba? Gawas diha, be. Gawas, nak. Ako na sa'y sunod. Gawas diha, nak. Day, Jem. Murid bansin ko ni Papa, day. Gusto sa siya nga, mutilaw ni mo. Yung ako, be. Patilawag, kausas Papa. Ay, nga no, good. Dili ko babaeng burikat, no? Nakagusto lang ko nimo. Mao nga ako may nanuong nimo. O karon nga may nahitabo na nato. Kinahanglan nga imo kong pakaslan. Uy, buyag. Di ko magpakasal mo da, Jem, uy. Wa, uy, gusto ni mo. Wa, Jem, ah. Tinuod ba yung gisultigaw, Pater? Nakagusto na ko si Daisy? Ay, tos, mo isulti niya na ako. Muhiyab ko na kanya. Bili mo, di kanya pagyason. Iya di kasuton. Mao bagaw. Kung mao, mamisita ko niya, Pater. Ang tinuod gaw, siya akong nagustuhan. Busa inya siya gaw. Nagkaroon gabi eh. Mamisita ko niya. Ina dahin gaw. Oo, lagi ka. Tilaw na yun siya ng imong piso ang karaan nga ang gilingin nun. Murag pisos karaan. Ay, grabe ka. Perbida. Ako to, Daisy, ha? Kaya na rin ko tabi. Oh, uy! Ay, kapala ka. Kung magka-oyo ni Daisy, hatagan na kagkwarta. Ha? Sige na dayon. At tuan na siya gaw. Sige na dayon gaw. Salamat eh. Salamat kay Daisy nga imo dayon kong gisugot. Salamat gyud kaayo, Daisy. Kana tungod kay nahigog masab ko ni mga Arnold. Pero Unsa Daisy, ha? may sakit ba ako? Doon ako'y sakit, Arnold. Ha? Ikaw? Dunay sakit? Unsay sakit mo, Daisy? Ha? Unsa? May sakit ko sa kasing-kasing, Arnold. Ug matod pa sa doktor. Dili ko mahimo nga mangal sa ugbugat. Aw, kanara di ay. Abi na kog unsa ng sakita. Abi na kog may sakit ka na diha nga kanser. Okay ra na dayo eh. Kung ako yung mga bana, ipasali ko nimo. Na dili ka paasahon og bugat. Dili day Daisy. Salamat, Arnold. Gusto kong magpakasal dayon ta. Di ko gusto dugay nga uyab-uyab. Magpakasal dayon ta. Sugot kay ko day.
Nahigugma ko nimo. Busa. Pakas lang tadayon ka sa labing daling panahon. Daisy. First time na ako. Udah. Karon. Niya. Agay. Kasakit. Di nang hinayi. Aray, kasakit. Imo pagit kong ginatugan. Kakasiyat ng... Arnold, nag-isod ko kinahawa. Bukaat. Agay. Nakuyapan si Daisy. Daisy. Nakuyapan ko siya. Bahala, nakuyapan na siya. Padayunon ko ning akong gibuhat. Tagmawagin ako eh. Si Daisy. Wa ba gini siya mabili kasi ang panimuot. Hala. Ako ba siya ang ginatugan bayo. Dili ba siya mayo nga pabugatan. Day, Daisy. Uy, Diyos ko. Hospital. Dalo ko siya sa hospital. Tabang mo! Tabang! Gidangat ani. Mao pa gani pagturjak ni Mus imong asawa? Nadaday og ospital? Upa. Ug matod sa doktor, dili gid kuno maayo nga sigihan og tudjak ang ko kasawa. Kay gawas nga masakiton siya og kasing-kasing. Ay sakit pag gid siya sa matris. Bawal di ni Daisy ang pagpaghilawas pa. Oy, oo niya. Unsa may huna-huna ni mo ron, ha? Ambot lang ini pa oy. Gusto ba kay ko nga mutudyak sa mga asawa? Kilamig yung kis Daisy. Pero bawal man ko no. Ang imo buhaton, Nak. Totoki na lang na. Magabit lang ko pa. Musabot naman tingali ng akong asawa. Di ko mabuhi kung may tudyak pa oy. Nahala. Maorog ka na isulbad. Sige, pangabit, Arnold. Maubagaw patir. Ingon ana ang gisulti ni Gemma. Oo. Handa mo rin siyang blipay mo. Kaya ang ko na karon. Gusto kaya pa siya ni mo. Wa mo na kay gusto ni Gemma gaw. Pero di man mahatag ni Daisy ang kalipay nga akong gipangita. O ba? Busa bahala na lang niyo eh. Mga bit ko. Og si Gemma ang akong gabiton. Si Gemma. Maayo na. Mo na importante. Ha? Kung maminyo na kakilan mga pit yung ka. Mo na good move. Unsa? Mao ka na, Arnold. Karon nga nagkarelasyon na taog usab. Og nahatag ko nimo ang kalipay nga wa mahatag sa imong asawa. Buwagi siya. Kita ang magtipon. Magtaban ta. Biyahe imong asawa, Arnold. No, Gemma. Mahal ko si Daisy. Dili ko makahimo og biya niya. Kung dili ka makagwantay nga atong relasyon, nga ingon na ini, mangita ko gayong babae nga musugot nga himuulan akong patsyanan sa akong kahidlaw. Dili ko makahimo pagbawag ni Daisy. Dili, Gemma.
Arnold. Oh, sige. Masugot na lang ko sa gusto mo. Ayaw lang ko buwagi, Arnold. Dili ta magbuwag. Dili, Arnold. Nahadlok nga akong buwagan si Gemma. Nga mamisugot na lang siya sa tinago-tago namong relasyon. Kaya dili ko makahingo sa pagpakibuwag sa akong asawa. Mahal ko ang akong asawa, bisan inutil siya. Mao katong kasama ang kaagi ni Arnold dinhiling tulumanon. What's the style? Mahal ang asawa bisan inutil siya style. Kini mao suganon gisuwat ni Jay Badayos dalit sa RMN Drama.